Talna ka man, sir. Nagbasi mo na takukwan. Ay, napo. Hindi ka manarasita po. Ay, napo. Adoptaman di kolektoran sa kay. Nakasiraman ti balayin at napanandaman nga tadagijayan, aya. Ay, napasano mo na ito ikaw pa'y kwarta. No, apay mo gaminday ta mga kolektor ang tutto. Dulagaro dun di pala nagdeo. Apo! Apo! Amjo na! Apo! Naa! Tawan sama mo't pain. Apo! Amjo na! Apo! Ma! Magsingira man ti landing yo! Apo! Nakalakmat. Apo! Madam! Apo! Apo! Madam! Magsingira man ti landing yo! Kiss the ball natin. Kiss the ball. Oh my God. Ito ko na ako. Oh my God. Ipay na napanan na nga taday, Jai. Nawan nga talaga. Ampay. Napanan na nga taday, Jai. Ay na. Nalibasan nagtataa. Lumampay ti ko na. Hindi ka uraya. Ay na. Urayan ka. Kas is mo. Ano ni sir? Sir! Nagpangke! Grabe mo dito ang isbo mo, sirapin man ang litro kinainom mo. May, abay! Nakupunta! Kaglamlam mga garod, sir. Taon pa'y pagbayad ko. Ay na. Po. Mamjong na. Dahil tagamin kat maganganab yung kahit ko. Hindi agutang kayo. Binigat nga makita kayo. Ngamitat ka pa nagsisingirin. Kala aglam-lam mo nga. Hindi ko kuhain yan. Ay na, apaw. Talna ka man, sir. Nagbasi mo na takukwan. Wala.